Huwata na lang ko din pa. Mag-ilis lang ko kadali. Oh. Pa, nga nang imo mo kong giubanan? Oh. Pa, nga nang musuod magkadinis akong kwarto? Pa! Pa, nga nang imo mo Sud na si mong kwarto! Madautan ka bato na ko! Bakit sa na imong ibuhat? Daghan kag pasangil. Tuman ang akong mga plano. Busa, may pagkarong ko na tumana ang akong gustong mahitabo. Uban nimo. Unsa? May dautan kang intensyon ako? Kami adto pa. Unsa? Dalion ko pagtuman ang akong plano. Tuod kinahadlo ko na maunhan ko ni adtong saog. Kaugalingon mong anak! Gusto mong lambion? Mao nang gusto akong adto ta mamuyo sa stage. Kay dito, way na kailan nato. Way na sayod sa atong pagkatao. Kung ugaling, makabaton ng tao ganak. Kaluon ni mo! Dugay ang pag-atiman ko nimo. Ang pagpadakaw nimo. Ang lain ay makaunan ako. Nagtuo kang makuha mo ang imong gusto sa dako kasayon! Bisag amahan ko ikaw, musukol ko ni mo! Dili ka na makaikyas sa kangol nga ako nung gibati ni mo, Hazel. Ngingnan ko ikaw nga ako may magbuo sa imong kinabuhi o sa maukini ang unang higayon aron pamatudan ko nimo nga seryoso ko sa pagdominar sa imong kinabuhi. May imong matuman ko lang ang imong kangol. Dili ko musukol ni mo! Huwag ko magtugan demonyo di ayan ako kamahan! Dili ka na makalikay na ako karon, Hazel. Ang ako untang gusto nga isayaw ka ba nako dito sa hotel. Ang ako untang gusto nga nindot kayo kang akong gukdon kay sigurado man yun nga dili mo sayon itukyan ako ang imo pagkababae. Wa ka na imahimo, Hazel. Imo lang yung gimubo ang akong kahinam sa pagkakos nimo, sa paghawak sa imo mga ngabil. Ug sa pagkupo sa imong gisulob. Ako kayo ka, Hazel! Sige! Sige doon! Doon, demonyo kong amahan! Ipasilita na kayo nagiyandang kong spray para sa mga demonyo nga parehas mo! Sige doon! Doon pa! Udol yun ko, Hazel! Nagtuo ka niya, nagloko niya ng imong gigunitan. Naglabiron sa akong galamhan ang pag-angko nimo, ang pagpagawas sa nag-umido na kong kaibog diha nimo. Animal, lain mo'y makauna nimo? Ha! Dili ka mahimo! Ako'y nag-umol nimo, ako'y nagpadako nimo, ako'y nagpagwapa nimo. Lain mo'y makaangko nimo. Makaunas pag-angkon sa imong lawas. Dili ko nagpasaylo nga ako ni Hibuan! You deserve this! Dili ka ngayon mamahimo na pangamahan ni Apa! Nakita ko mga mata! Dito mga kita! Panan ko kinahanglan! Ayaw kong biyahe, Hazel! Ihurot ko ng spray sa imong naong aron dili ka na makalinawa! Hazel! Daan pagin ko nga may daot yun nagpaluyo sa iyong mga buong. Ang auto sa demonyo, tanaway ako gamiton aron dili na siya makagukod na ako. Ay, salamat nga naarang yawi. Wala ko ha. Kaya tuogid siya nga matuman ang iwan ng tingwa na po. Kinala niya malayo dahil ko din eh. Animal! Kasakit sa akong mga mata. Mura kong nalipong. Pero nalibahin mong magpadaog ko sa sakit. Kinahanglang maapsan ko si Hazel. Kinahanglang matuman ko gira ang akong tinguhan niya. Ako ang tason si Hazel.
Anong gusto mo ng kuba sa kanungan? Doon na kayo daw itang nahitabo sa kamal. Ay, nabutan ko ng portrait nga i-surprise ko sa kamal. Muna ako nagala niya. Sigurado yung muambak-ambak siya sa kalipay. Pero, nanong gikulbaan mong ko? Sigurado yun nga mabuang-buang siya pangita sa iyang auto. Walang siya masayod nga ako ng gibilin sa usang kapubliko nga parking lot. Aron mabuang-buang siyang pangita. Salamat nga nakakita na yung taxi. O paingon ako sa airport. Nang, mungit-ngit na lagi pero wapagin mo pa uli si Milan. Tingalig na wili pa to sa pagpakigsulti siyang din. Unsam di tuyo niya sa ilang dinang. Naho sa kumasayod rin ay. Murag, okay naman ang iyang pag-review ba? Doon namin mo bayad? Sige lang ka rin. Hatagan na nato higayon si Milan. Mapauli na bitaw tog mahamon to siyang toyo. Oh, Oy, nagdadi kasi mong cellphone? May bagting man? si Senyor Emilio ang nanawag. Unsay na itabo rin? Wa nang. Kaditang hakay, ako nang tubagon ang tawag. Uy, anong nagpalayo man to si Karen? Kinsa man di ay kahatong nanawag? Igmatag yun ang imong mga mata diha, Karen. Nagdula yun ko. Nga na diha paingon si Hazel. Nga nang wa man ka makasunod niyan yun? Iyang ipasirita ng akong mga mata diha itong spray nga iyang gigunaitan. Ugantod ka ron. Sakit paghihapon ang akong mga mata. Ipatalaw ng doktor niyo. Wa, dire ang akong auto. Salamat nga, nakaabot ni ko din sa airport. Maayo gani kay nakaandam di ko daan. Ning akong pagtakuban, nakasiguro ko nga way makailan ako. Busa way makasulti sa demonyo kung amahan ko nakain ko. Niyan ako sa departure area. May mo ko nang matawagan nga akong mahal. Hala, uy. Doon na din ay tabo nila ni Senyor Emilio o ni Senyorita Hazel. Ako bakang tug-anan ini si... Mahal, ay naman ka. Yan ako sa airport, mahal. Unya, wag masayod ang imong amahan nga. Imo siyang gilayasan. Wa, mahal. Mahal. Oh, mahal, naglagon ka. Grabe ang nahitabo na ako, mahal. Pero ano na lang ako tugani sa tanan. Hindi pa sakitan pa si imong amahan. Anak ka na lang lagi na ako tugani. Hadlo ko nga makatsyabaw ko diri sa kalagot sa kahiubos. Gusto ko makita ito, mahal. Habit na mula kang eroplano nga akong sakyan. Ipanawag ng mga pasahero. Sige. Magkatangod rin. Nagmahas ko. Huwag nagkaaron ay makailan ako diri sa airport. Tingaling doon na pa'y makasulti sa demonyo na akong amahan. Mahal. Ngit-ngit naman lang, nang. Wa pa mong mauli si Milan. Di kulbaan naman lang noon ko sa pagsigi mong hisgot anang akong anak ka rin, uy. Ganihara man kato siyang milakaw, nang. Oh, Hain magid siya. Tuwa sa syudad? uy, kalayo gud aron. Tingalig tuwa sa airport. Unsa? Airport gyud. Nang, nahasol ko. Nasamo ka nga kung huna-huna kon. Kung tug-ana na balang ka na ako. Ha? Ngano ka rin? Unsa may imo itog anak ko? Sultihi ko. Wa ka ha. Sugatan ni Milan si Senyorita Hazel? Man.
Maayo ka kayong pagkakupa ang akong respeto niya. Unsa may iyong gibuhat? May nanugtog sa batahan. Akong susiyon. Kinsay naman. Ayaw, Abli. Tingalig mga sinugo na ron ni Papa. May lingin lang nga bildo nga gitabunan. Kung kuhaon ng tabon, makita ko kinsay tao sa gawas. Mauban ko. Kung ila ka dagiton, magpadagit na lang sa ko. Relax lang, mahal. Ako nang liliyon. Ang i-order ninyong pagkaon, sir, ma'am. Ay, ang gi-order ni natong pagkaon, mahal. Kaliyot ako mablihan. Pagpantay gid mahal ha. Gigutom gid kag maayo, no, mahal? Nahurot na ko ang pagkaon, no? Ang ngayon man sa kang magkinamot. Ang nindot masad tanaon magkinamot ang akong mahal. Busog na gid ka? Busog gid mahal. Okay. Karon, mahimo na ko nimong suginlan. Unsa gibuhat si mga man. Dili ko siya aman. Yun sa kaman niya. Sa dihang misuod ko sa akong kwarto. Aron mag-ilis. Minali siyang sunod. Misunod siya ni mo sa imong kwarto. Oo. Unya, gitrangkahan niya ang pultahan. Unsa? Iyang gikalit og bira ang akong kamot. O giingnan ko nga. Ibis adto niya puhata sa hotel din. Adto himo ang party para sa akong graduation. Dito na ko sa akong kwarto kay tingaling maunahan siya sa usalang kasao. Nakahimot ni Ana ang imong amahan. Mahal. Unsa man? Imo ba gyud siyang amahan? Buhi pa si Mama sa diyang nakamatngon kong buot. Busa ako gud siyang amahan. Kaya pa kong giingnan nga maong adto mi mamuyo sa States. Kay dito way manghilabot sa among kinabuhi kay way na kailan na mo. Wa ko na mulibak na mo kuno galing mga anak ni. Kasalbahis ko niya. Dili na ko mabalik sa amo, mahal. Dili na ko gustong makakita sa akong amahan. Is ko makatugot nga mawa ka sa kong pananang mahal. Tingalig lamyon ka sa kaugalingon mong amahan. Iyon sa mo man pag-ikyas gikan sa kasalbahi sa imong amahan. Ganun ay kong mag-andam og spray sa akong kwarto. Bisag sa akong bag, aron ko doon ay magbinuang na ako. Dili ko nila sayong ang kunon. Gisprayhan ko ang iyang naong ug gisiguro ko ang iyang mga mata. Nakasinggit siya sa kasakit. Mahal, ayoko kaya mahal. Mahal, loko. Dili ko ikaw ipalayo. Salamat, mahal. Niyapan ako ang kahadlok. Magkatuog pagkahapo. Bantayan ka na ako. Tinuod. Iba kong umanan sa pagkatuog na di. Si Nana lang ra ba ang usang nga matugron sa amo. Huwag ko magtungad, tunay daw tarang tabo mo. Imo na akong biyaan. Ayaw ka, huwag. Banan ka na ako. Unya, ang imong nanay. Makasabot ras nanay. Ganong dili ko mauli sa amo ron. Ang importante nga makita ko ikaw luwas ng gabi una. Imo kong tuparan
tuparan sa pagkatog. Ari lang ko sa sofa. Mahal, musugod ra ba ako nga imo kong tuparan? Ug willing kong itugyan mo ang akong kaputli. Shh. Mahal. Di ba misaan pa ko ni mo? Nadadon ko ikaw sa altar sa kami noon. Na-virgin ka pa. Ingon ni Ana ang akong pagmahal ni mo. Ang akong respeto sa babae nga mo'y mahal kayo na ako. Ang akong gikahadlukan. Dili ka na kopihan. Ubanan ko ikaw hangtod sa imong pagkatok. Ako ug ang imong portrait mo'y imong kauban. Kalahin sa kundam ko. Natultulan ko na ko din ni Papa. Relax. Mahal kon matultulan kasi mong amahan. Ni amang ko nga mo'y mulaban ni mo. Balik sa pagkatawag ka. Ayaw kong biyai. Sige na. Tuparan ko ikaw sa pagkita. Pasag di ka magakos ko di mo, ha? Aron dili na ko uromon. Sige. Ugma, dadon ka na ko sa bahay sa mudin. Aron magpatabang ta nga dili ka matultulan sa way kasing-kasing mo aman. Nang ilang. Ay, si Karen. Salamat nga gianhi ko ni Karen. Mikuba pag-ayo ang akong dughan. Wagid mo uli si Milan? Wa man gyud Karen, oy. Ay, walang intay daot ang nahitabo sa akong anak. Wagid makauna-una si Milan nga ikaw rang usa din hinang? Wagid sa maning kamot sa pagpauli? Na, mbot lang adtong bataa, oy. O ba na lang ka din hinang? Pero ugma, sayo tang manglakaw. Asa man ta? Muadto ta sa eskwelahan og pangitao na to ang din ni Milan. Mahal? Dara ko, mahal. Nagandam ko sa photo og sikwati nga akong gi-order. Sayo di ka nagmata? Tanawag ko sa kong amigo nga driver. Katong gisakyan na tong taxi. Nagpatod og photo og sikwati. Sigurado gid nga gimingaw kay ni. Sakto gyud ka, mahal. Kamagihuna-hunaon gyud sa akong mahal. Gusto kong dili ka magmayo sa mong pagdangop na ko. Hero tagot ka. Dali na, mangaw na ta. Muadto pa ta sa bahay sa kong din. Unsa may akong baton dito? Adto ka una dito, mupuyo. Around safety ka gid. Nakasol na noon ka. Way kasoy. Basta ikaw. Wow! Gimingaw na gyud kog putong si Kwate. Sige na, mamainit na ta. Mga Gio na ta.
padayonon ka ta sa bahay sa din nilang Milan? Nganong dili manang? Murag na kailan naman tingali nimo ang din? Oh, nakita na bitaw mi. Iya pa gani kong gilamano sa graduasyong Milan. Ah, mao na ang bahay sa din nang. Hinaot unta nga makakuha tag impormasyon niya nga nung wa makauli si Milan. Kaluoy sa sakong portrait, oy. Apil sa siyang laag-laat na to. Ako gini sa bakal kitingalig mahog. Looy kayo akong mahal. Mahal, dili ka ko mauwaw sa inyong din? Mahal, nakailan na siya ni mo. Ha? Huwag nahibaw na sa siya bahay na to. Dili ka ang imahadlok. Tanawa. Gablihan ang gate alang sa atong pag-abot eh. Sure ka nga safety ko diha? Ayaw ka bala ka, mahal. Di ano ta, mahal. Ha? Huwag nahibaw na sa siya bahay na to. Dili ka ang imahadlok. Tanawa. Gablihan ang gate alang sa atong pag-abot eh. Sure ka nga safety ko diha? Ayaw ka bala ka, mahal. Di ano ta, mahal. Wa kay makakita na ko din eh. Ay kabala ka lagi. Layo ni sabay asyenda. Dali na, mahal. Mas maayos ang way makakita mo din eh. Sige, mahal. Dinhi sila si nanay nimo ug si Karen. Dinhi sila si nanay ug si Karen? Wa man kuno ka mo pauli gabi eh. O lagi, sir. Hain naman sila. Miuli na. Sir. Ikaw rin akong gisaligan sa kumahal. Di siya mahimo makitaan sa iyong mahal. Nagtaban mo? Wa man, sir. Pero nanawag siya. Mihangyo nga sugaton sa airport. Mao iyang gilikayan ang iyang amahan, sir. Nga naman. Wa ko masayo doon sa paghulagway ang gibuhat siyang amahan. Laliman ka, sir. Pagsuod sa kumahal sa iyang kwarto, kaya mag-ilis siya. May uban pagsuod ang iyang amahan. Unsa? Naluoy ko niya, sir. Kay gabi nakatug na biya siya. Pero kalit siyang nakugang. Misingkit. Doon ay gikahadlukan. Sa dihang akong gipukaw. Ang iyang amahan, ang iyang nadamkuhan nga gibira siya. Nga, Gusto na Milan. Dako kay katarungan nga layasan sa imong mahal ang iyang amahan. Siya gyud kaha ang iyang amahan? mamo ko na'y namataan niyag buot, sir. Mahimong iyag yung amahan. Salbahis gyud si Senior Emilio. Nakaila ka niya, sir? May nasayran lang ko bahin sa iyong pagkatao. Sir, Mao nay hinungdan nga gitabangan tagyud ka. Aron masusig maayo ang asyenda, Emilio. Mahal, dili ka ko matultulan din sa demonyo kong amahan. safety ka din mahal. Mahal, mulion ako ha. Dinihidigikan sila si nanay o Karen. Nangita na ko. Ganong may uban man si Karen? Tingaling nagpauban si nanay. Kay, wa mo ko matuog dito sa amo. Ako na atol si nanay ha. Aron, di siya mabalakag maayo. Pero, mubalik din ko. Pagbantay bayaan ng Karen ha. Ayon lang ko dudahis Karen, mahal. Sige ha, ato na ko. Aron, makabalik din ko din eh. Kadiyot lang. Ano?
taga na to panggasto ang inyong din. Ani baya ko magkananan? Ako na bahala sa imong pagkaon din eh. Ayaw. Ayaw, mahal. Nakahasol na ta. Busa kinahanglan nga ato sab silang tabangan. Magkuha ko kwarta og ikaw nalihatag sa inyong din. Doon nakapay kwarta? Gi-withdraw na ko tanan bank account na ko nga nasayra ni Papa. Naibaw ko. Iyag yung ipa-freeze ang akong account aron wa ko'y makasto. Oh. Walang siya masayod nga gipangandaman ko ng daan ang akong paglaya sa iyang poder. Unsa? Gihurot o withdraw ni Hazel ang gideposito kong kwarta sa iyang bank account? Animal, nangandam giday si Hazel. Hangtod ang iyang mga credit cards gi-close niya? Oh, naunhan ko ni Hazel. Hain man di ay matog ang akong anak. Matod sa din nang. Posibleng dito na lang matog si Milan sa higalang abogado sa din. May lagi kong tuwa dito. Ang gikahadlukan ko lang, tingalig may kalabutan si Senyor Emilio sa wa pagpauli ni Milan. Dili na mahitabo ng ilang. Oh, ngano na niguro ka man ni anak Karen? Kuan. Mahimong may balita na tang nadawat kun may dautan mang nahitabo ni Milan. Unsa may angay na tumbuhaton? Doon na sa kuy wa masabti ng ilang. Nahasol ko. Nganong interesado man si Milan sa higalang abogado sa din? Ngano nang? Gikasubo ko, Karen. Ngawa ko ikatubag sa imong pangutana. Tingalig bahin na sa iyang pag-review. Libre magkayang pag-review nang. Oo, mo na yung gisulti. Tingalig may nahunahon na siya nga laing kurso. Husto. Tingalig mo pa dayon si Milan sa lonang. Ay, ambot lang ka, Karen. Siya na may gipabuot na ako kung unsay gusto niyang mahitabo sa iyang kinabuhi. Sige nang. Mo pa uli sa ko sa amo ha. Basta kay nakasiguro ta nga way daotang nahitabo kang Milan. Sige. Ug salamat kaayo sa imong pagtabang nako, Karen, ha? Walay kaso nang uy. Ato na lang ko ha. Sige. Pasaylo agid ko, Karen. Nga dili ti ka matuganan sa matuod nga hinungdan. Nganong nagpangita og maayong abogado si Milan. Kinahanglang ang way laing mahibaw sa mga lakaw karon ni Milan. Aron maangkon gyud niya ang katumanan sa akong pangandoy. Ayay, ang telepono. Basta magtinaga ng telepono, wag gyud laing manawag ang ako ng Senyor Emilio. Hello? Wa gyud diha si Hazel? Wa lagi niyo. Bisag moari pa ka. Ayaw ko kaing nanianas pagtubag, ha? Unsaon ta man di ka pagtubag niyo? Nga uwa man gid diri si Senyorita Hazel. Katong sao? Sa op niyo? Daghan man sila niyo. Hoy, gago! Katong ginganlan og Milan! Katong tiguang niyo? Gago! Unsay tiguang?
Nangita manggod kang Milan yor ang saop. Usra mo akong nailhan nga Milan nga saop yor. Katong tiguang. Kadtong nagustuhan sa imong senyorita Hazel. Yor? Wala gitawang ko kailanan niya yor eh. Wag yun ko kita na niya yor. Sobra nang imong pag-inamaw nako, ha, Butoy? Huwatay nga kong pagpauli diha. Giahak na. Mapauli siya din eh. Patay na good ko ini. Kidahang na pahibawon ko na dayon si nang ilang aron makapangita dayon mig pangontra sa kasalbahis atong Senyor Emilio. Imo nang nadungog ang pasalig ni Din, ha? Salamat mahal sa imong pagpanalipod nako. Di na ako makatugot nga mahibalik ka pa si mong aman. Kung mahitabo man gyud nga iya ko makita na ambot lang kung kinsay mamatay na mong duha. Mahal, Dili na ko kalimtan ng iyang pagbaboy unta nako. okay na. Di ta sa kapasagtan. Ayaw lang yung paggawas din niya aron huwag kayo makakita ko. O ako nagtumanon mahal. Kung doon na kay gustong kanon o kahapaniton, tawagan lang ngayon ko. Samang kabutoy, kuyawan malang kunimo. Angay gutang kuyawan ng Ha? Nga naman toy? moanay si Senyor Emilio. Sa kanusa. Wa siya musulti kanus agad. Basta sa dayon niyang butang sa telepono. Kung giingnan nga mupauli siya din eh. Kinuo ko. Gilayasan gud siyang Senyorita Hazel nang Nay! Oh. Nay! tago dayon nila na. Moanay si Senyor Emilio. Asa mo sad nato pataguwa si Milan Butoy? Asa? Nang ilang? Ang bitapang niya, aron makalibre sa yang review. Milan, nahibaw ka ba nga milayas man ang senyorita? Kinsa nagkaibaw ni mo ka rin nga milaya sa Hazel? Kinsa ka? Si Senyor Emilio. Unsa? Gidawat ko ang tanang gihatag ni Senyor Emilio nako. Aron mosalig siya nako og masayra nako kun unsa iyang plano batok nimo. Kumaw na. Tinuod ang duda sa kong mahal. Nga ikitig sumbong sa iyong aman. Milan, wa pa ko'y gisumbong kay bago pang gihatag ni Senyor Emilio ang maong cellphone. Ikaw ra ba sa hinungdan nga nung wa ko balibari ang gipanghatag ni Senyor Emilio? Ako? Ikaw, Milan. Mahimo ka na kung mapasidanan kung unsa unyay plano ni Senyor Emilio batok nimo. Kaya iyan akong gisalikan. Natural nga iya kong tug-anan sa iyang mga plano. Dong Milan, ayaw lang kasuko ang Karen. Dong, gusto mo lang na niya nga mapanalipdan ka. Mahal ko kayo sa Hazel, Nay. Busa dili ko makatugot nga maalaot siya. Kontra ko umubaboy sa kong mahal. Nasuko to si Milan, Ay, kinsa ba iyang kasukan? Tigalig ako. Dili na mahitabo nga masuko nimo si Milan Karen. Lain manggod ang tono siyang sinultihan na. Tingaling nagkasulti sila si senyorita sa cellphone. Og nagpahaba siya. Ay, hindi lang ta magsulti mahitungod anang duha Karen ay. Pareho bayat ang duha nga wa gyud kalibutan unsay nang hitabo nila. Nang, gusto lang kong malikay si Milan sa kasuko ni Senyor Emilio. Nahibaw ba yung ka anang senyor kung saan na siya masuko? Walay mo tug-an ni Senyor Emilio nga may relasyon na sila si senyorita. Kaya tingaling mahanok kang Milan ang iyang kapungot. Hangtod ka. Nagdudasad na ako, nang? Wa, oy. May mo bang dili ka na maway atong istoryahan, Karen? Nahibaw ka si Milan unsay gibuhat ni senyorita sa iyang amahan.
Salamat. Salamat nga ni anak ka. Oh. Oh. Imo mo gunang itutukan og mayo akong litrato. Magselos man sad ko, ana. Ha? Magselos pagid ka nga. Gihagkan ka man ako. Nya, be. Giuna man na ni mong tutok ang akong litrato. Natural, ikaw man na. Ako ba, nagpahimo ining imong portrait. Kumusta ang akong Mona Lisa? Ay, gimingaw kayo ni mo. Dali, man. Kadito na, ako nang ilak ang tukan. Ikaw na ka? Kumana. Naikog kay kumahal kay yatdan pagkit ko kini. Kinahanglan gyud. Aron way makakita nimo nga mugawas dinhi sa kwarto. Mura di ikog binilang ko. Gabay ng pag-antas man. Di ka maglugay dinhi ha. Oh, mao pa ka ni imo pag-abot. Imo dayon kong biyaan. Lagi, pero importante nga kung mga lakaw sa pagkakaroon. Mo review ka? May importante kong subayon. Aron di ka na mamahimong binilang ko. Aron may kagawasan na nga itong duha kaguma. Mahal. Mura, dili una ko makareview karon. Unahon ko ang importante kayong misyon sa kong kinabuhi. Mahal. Kinahanglang makakita na kong kahayag. Alang sa kadaghanan. Alang ka na ko. Ug alang natong duha. Uwa ko makasabot. Makasabot ka raw niya. Idigabot sa tukbong higayon. Ayaw lang gid na pagsugo sa mga katabang ninyo, ha? Nakasabot si Dean sa imong kayamitan. Salamat, mahal. Uwa masuko si nanay nimo. Nga nung wa ka magkatog gabi sa inyo. Ako na siyang gituganan nga ni Aka og ikaw nga kung ikauban gabi. Uwa siya masuko. Uwa. Pinangga kayo sa akong nanay. Ug ang tanan akong pinangga, iya sang pag-aon. Gusto unta ko mo pasalamat ni nanay nimo. Ilang, uwat ang gusto higayon, mahal. Aron ikauban mo nga akong nanay. Station sa IPI sa ilang gidular nga Bioderm soaps. May nanawag ka. Si Karen naghaog, may i-report na ako. Animal. Pili na kayo klaro ang ngan sa nanawag na ako. Ano man eh? Nganong dili na klaro ang ako pananaw? Kinsa na eh? Dunay problema, Senyor Emilio. Unsay problema? Wa marehistro sa imong nga ang asyenta, Emilio. Unsa? Makapatay ko na yun eh. Nahasol man ko. Oh, so may nakahasol ni mo ka rin. Mura nahimo kong espiya ni Senyor Emilio. Dili kay mura ka rin. Espiya ka gyud. Nang, Nahibaw ka gyud nga marutong tawhana. Pero imog yung gidawat ang iyang gipanghatag nimo. Nakailagyo ka ni Senyor Emilio. Kung nahitabo pa nga ako may nakauna sa pagkakita niya, muli kay gid ko. Pero naunahan lang gid ko, Nang. Ay, nakasabot ko nimo ka rin. Nang, kung gidawat ko man ang cellphone ni Senyor Emilio, si Milan na sa hinungdan, ana. Gusto kong tabangan si Milan nga dili mahiagom sa kasalbahis ni Senyor Emilio. Ay, ayaw ka bala ka. Nakasabot kay ko sa imong motibo nga nung nakigsuod sad ka ni Senyor Emilio. Nang ilang, nahibaw ka gid sa ang paglaban ako ni Milan. Kani adto pa. Nahibaw ko anak ka rin. Nang dili lang gyud ko gustong mag-anto si Milan. Maunay kanunay kong giampo. Nga dili lang gyud hilabtan ang akong anak. Wala gyud ka mahibaw ng ilang. Kung unsa kadako sa akong paghigugma ni Milan. Karin, kung mahimo ko pala nga manduan sa Milan kinsay iyang igugmaon, ako na nang gibuhat. O gipanumpa ko nga ikaw mo ay akong pilion aron iyang higugmaon. Nang ilang,
Pero wa ko'y mahimo, Karen. Unsa may wa na ako nga doon kang senyorita ng... Unsa man. Antos na ha, mahal. Basta makita ti ka, Permi, makaantos gid ko, mahal. Murag, di ko makauban ni mo ron sa imong pagkatuog din eh. Ako rang usang matug din karong gabi eh. Huwag manghilabot mo din eh. Kana mo ako ipasalik ni mo. Gigasulti ko na hinuon ang inyong din. Maayo kaayo siya, mahal. Iya kong gipasalikan, nga way makahilabot na ko din eh. Oo, buotan kinang mo din. Hangtod ang iyang asawa og mga anak. Gigasulti ko na sabi si ma'am, ang asawa sa din. Maayo kayo siya. Nangandoy na hinuon ko ni mama. Ay kabala ka, mahal. Sa di madugay, ikauban mo sa nanay. Labaw pa unyang pagmahal ang imong bangko ni nanay. Uwa siya masukot na ako. Ngano masukot na siya? Naglagot ka ni kayo siya sa imong amahan. Sa imo punong kabuotan, nga iya ka mang untag anak, nakaako pagid siya sa paghunaw nagdautan mo. Gusto kong isalikway siya nga akong amahan. Nangandoy ko. Nga dili na lang unta siya nga akong amahan. Pero siya magkahay na mata ni magkayag. Oh, diha na siya og si mama sa diyang nakamatngon kong buot. Buti ba sabot, anak? Siya kaya nga akong amahan. May litrato pag animing tulo si mama. Gamay pa ko. Ngaling nayawaan ng siya sa dihang bisud siya sa imong kwarto. Di na ta magiskot niya. Kining mahal. Mula ko na ko ha. Ubalik ka. Natural. Balik ka ba yagit ko, ha? Ay, hapon na sad. Wa pa si Milan. Hain ka aron si Milan? Tuwa na sad siya ni Hazel. Hay! Oh, Hay! ngano ka, oy? Nanawag ka man ako nga, napakaslayo. Nay! Nay! Hmm. Gikan ko sa abogado. Oh, ang sa'y nahitabo, ha? Kuan, Nay. Oh. Iya kong ipangitaan sa kong birth certificate. Oh, unsa? Hi guys, manood to. This January 7, 2025.
Nag-aas man yung auto. This January 7, 2025.
Kadiyot. Nga naman. Tapapan ko ng imong mga mata. Wow, surprise gidi ay. Basta mahal, kinahanglang doon nag-yung surprise. Akong tag-ano na. Gi, suwag tagan. Samtang ako pang taptapan ng imong mga mata. Mga kaba-kaba nga naglupad-lupad. Dali na. Ayaw ka, Dok. Paglakang kay gulitan tika. Okay. Basta, dili ko madagma, ha? Hindi lagi. Lakang na. Okay. Naabli ng pultahan? Oh. Okay. Isod na ta sa imong kwarto. Balik na ko sira sa aron tangtangan ka na ako sa gitap-tap ko ni mong panyo. Wa ka ba isa kong panyo, mahal? Humot kayo ang imong panyo, mahal. Ako na sira ng pultahan, ha? Aron pagsiguro, akong ilak aron kita yung duha ang niya sa suot. Dali, mahal. Excited na kayo ko sa imong surprise, ha? Oo. Okay. Ako nang kwaon ang gitap-tap na ko sa imong mata, ha? Natagbago ng sinudong sa imong litrato? Dili man ako mauyi. Akong nakita sa litrato. Sa mo day? Ikaw. Ikaw yun. Huwag ka bagot, ma? Uy, hala. Nalimot man daay ko nga wa pa ko'y panihapon. Mag-order lang tag atong makaon. Nang ilang. Oy, kinsa na? Ako nang. Si Karen ni nang. Ang kadiyot day ha, kaya akong ablihan ng pultahan. Oh, ngan ni amang ka. Dali, dayon diri ka rin. Wa pa gyud mauli si Milanang. Ay, wa palagi, uy.
Nabalakan akong maayo. Nakatultul man ko sa bahay sa din nila ni Milan. Ato kang atuon ang. Murag dili man sa bahay ilang din ang iyang adtoon. Ay kuan kining may abogado nga gihatag ang din aron mao ay makatag. Kapay man ko, mahal. Gusto na ko matug. Uy, wa pa kay kaon. Kato na hitabo na mo sa demonyo kong amahan. Mo'y nakapaluyan akong maayo. Gusto to. Sugin nila ko. Unsa tong hitabuan. Huwag ko magtuo nga makahimo atong akong amahan. Maayo ka kayong pagkakupa ang akong respeto niya. Unsa may iyang gibuhat? May nanuktok sa butahan. Hala, nakakita na kong naglanog-lanog mga kasama. Mayong adlaw na natin nasakpan diri sa Barangay 76 Dash. Hey, tama ba ko? Na dito si nanay naglanog-lanog ng ina. Kung na natatong dalato na siya katahan. Ipag-agi na ako naglanog-lanog na iyang radyo habang nanilhig. Nalim ka sa iyang balay o kinsa siya. Dali o ba ni ko mga kasama? Atong hatdanog, atong kamaskuhan. Karong adlaw. Adara mga kasama, nagbaguod yung tuod ko sa ato ang mga pamaskuhan daw sa atong nasakpan. Nga ko so kayo ang iyang radyo. Tanaw lagi kasama. Iyang Noche Buena package of yan. Isa ka sa atong bugas. Murag nag-gym naman ko ani kasama sa kabugat. Tantawag ko niyang mago. Murag wa pag ito ka pagkakapos. Murag wa pag ito ka kapi si nanay. Atong tagaagmag. Para lami ang iyang kapi. Ato ang DXDC sa winner man. Uy naman kasama. Sundan ako. Layo kami ato. Mga kasama, nakadungog ba mo? Nakadungog ba mo sa balay nga naglanog-lanog ang DXDC? Atong kamaskuhan right now. Wow! Kagutok sa DXDC! Kagutok sa imong radyo na! Kagutok sa imong pangalan! Benny Lagrosa! Nadali ka na! Labis sa kahimayan! Ang panagmanaman na sa kanang pasumat malimayon! Yeah! Hoy, Sir Rodrigo, morning. Saludo ko sa imo, sir. Di basta-basta. Pumana ba ang pangapi? Wala pa no? Wala pa rin. Wala pa na siya nangapi. Tamang-tama. Radyo Manirin. Dili na nato lang ngayon. Ato ng bundakan. Bubu Agrasya karong buntaga. Of course. Una-una to nag-release sa Radyo Manirin ang DXDC Souvenir Man. Naon sa daw? Naon sa? Pag-ong nabuak lang, ang akong Muragitex! Dahil dyan, nami mga pangabi na isa ka sa akong bugas! Ayaw ka balakan na kayo ang DXDC! Grabe! Nagkalisod og dalangan niya! Pag Noche Buena package tayo! Kanuhatan na ang perting bugata! Perting busdaka oh! Perti na huot diri sa atong silbi na idawatan! Noche Buena package ng DXDC! Salamat sa DXDC. Yay! Doon ka rin lumutbog. Hindi naman yan. Tanan ako maslingan. Akong ginahan niyo. O imbitahan na paminaw ang taon sa DXDC. Oy, kay wapo kayo ni sila ba sa tanang nga balita. Hindi kayo sila. O mga drama nga. Makalingaw. Katawanan kayo. Labi na makadosyo ka sa tingog ni Dong Irin. Dong ang natural. Dong irin na pangkapi ng tingog ng irin. Ano gina tingog ng irin?
Yes, maghigop niya og kape sabay mana. Amo sabay po kung Sabay mo. Lahi na linog ron, ma'am. Murag balod. Tapos murag i-dribble. Ano na hindi ka agwanta mga balay. Sungkay diri. Sa akong pagbangon na ni ron. Magkakasama kini si Radyo Mandong Irin Lubosbog sa Straight to the Point. Magkakasama wa pagyapon ta matapos sa atong pagpaghatag og hinabang ngadto sa atong pagkakaigsuunan sa Davao Oriental. Pait gyapon ang ilang kahimtang karon magkakasama didtong dapita. Nganuman hadtod karon